May pa yung butik, ang butik imo ati manon ayaw ng uban pa din ha. Usasad, ang munikin sa imuhang kasaban, dili ako. Saman ka, mo kung yaw-yawan? Ha? Wala. Ako may na dito sa butik, ikaw na din ni. At least, pahibaw na tikaw sa problema sa butik. Inana na basta magdatag negosyo. Dili na inyong problema. Dili na problema ni Melba. Ako na'y bahala, ana. Ayaw ko yaw-yawi diri, ha? Ako na mahibaw. Mag-wire ako sa ako mga contact sa Hong Kong, sa Singapore, sa Japan, sa Korea. Unsa may halin kayo nga RTW karon? Sa Hong Kong, sa Korea, sa Japan, sa Singapore? Asa man? Ay, pareha raman, kas. Halinon gyapon tanan. Maski bisag asa nga country, halinon gyapon. Ikaw rin magbuot kay ikaw ang kuan. So ako magbuot dito sa butik kay ako naa dito. It's up to you. Okay. Akong wire ng ako mga contacts aron makapaship sila og mga stocks din Okay, akong wire ng ako mga contacts aron makapaship sila og stocks din Okay? Okay. Tan-aw ng relo ba? Gayan, mahimo ng relo ng... Alay ko hilabti. Ayaw ko hilabti, ha? Inaton ko ng suwang! Dili o dili nagig ka makahilabot sa... Sige. Di ka tugutan ko. I love you very much. Ay, hanggutan na akong suwang. That's asset ka na, ha? Ay, kahain ka ng suwang! Di mo ba yun? Ho, shut up. Okay? Magsuwangay lang kata. Aha. Imo na kong giisog-isogan. Why? I love you. Babayang bayot, jud kay ka, uy. I love you, Cass. Makalagot jud kay ka. Pero abi ni mo. I love you. Sige na lang. Ang parang Oh, dahil ka na. tawa niya ba? Ikaw mo bahawa. Nakikagitay! Nakikita na kituwa lagi! Salamat kaayo sa pagbisita, Yads, ha? Salamat utaw. Gimingaw ba ako ni mo, Yads? Mao nang kalit kay kong nibutho din, he. Basta, Yads, ha? Bisitaha ba yagid ko din hiya, matagkaroon og unya. O ba? Sure ka, Yads, ha? Mingawon gid ba ako ni mo, Yads? Ikaw ra ba akong best friend? Likewise. Kung makabalhin ako, Yads, i-inform tayo dayon ka. Sige. Sige, bye, Yads. Bye. Bye. Sige, bye. Probably on your flight back to your hometown. I need some shelter. Nagsurot yun ang akong dugo sa duha. Makalagot kayong huna-hunaon. Sa bagay, pila ka oras na lang ang paabuton. Ug mahitabo ng gikahinangan kong panghitabo. Dili ko musugot nga mapakyas kuning higayuna. Kinahanglang mo lampos na gid ko. Oh, Day! Doon na yung mga amiga, Day. Uli na. Oh no, ito anak yun. May noon. Tuod day. Ikaw na lang akong pananghiran na, ha? Mananghiran, unsa man na, Day? May oras pa man. Mula ka una ko gadyot. Asa man, Day ko, Day? Diha ra sa silingan natong doktor na Sa doktor? Mag-unsa man ka, Day? Gusto lang kong makasiguro, Noy, kung
Ha? Makasiguro? Iha, Leia. Makasiguro sa unsa. Kung mabdos pagid ko, mami. Iha, kung mao ka na, may umaabot akong apo. Oh, iha. Kung maluoy ang Diyos, mami, nga, mahinayon na lagi. Uy, mahinayon, iha. Dili ko mo sagot nga may daotang mahitabo sa akong apo. Uy, Minggoy, sa makariha. Oh, iha. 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 Iha, kung tinuod man gyud nga nagsabak ka, kinahalang ang pingan mo siya, ha? Ako ba siyang apo? Come on, kuyugan ti ka sa atong silingan nga doktor. Suod ko kaay ka ng atong doktor nga obigay ni. Or ka magpapalitag home pregnancy test kit. O makadeterminar ka kung nagsabak ka ba gyud og wa. Magpapalitan ni Minggoy. Palit? Kwarta man, be. Kwarta. Kaptig mo na nga'y kwarta. Sige, ha? Kay nalipay, gid kaayo ko. Iha. Come on. Come on ka dyan. Dara. Unya, Minggoy, ang sukli ni Ana, inyo na lang ipananaw sini. Hala, dadaa sila si Ising, si Helen. Dadaa sila, ha? Si Randolph. Pananamog sini. Kaya ipanog tari. Kung sa may nagkaon ni mo, ma'am? He, kaon ka diha. Nalipay lang kaayo kuminggoy sa gibalita ni Iha Leia. Nga, nagdana siya sa umaabot na akong apo. Nagsabak na siya. Pirmihan ni ma'am, ha? Sige, lakaw na. Kung sa ganito yung paliton, ani ma'am? Kajugo sa nimo, oy. Home pregnancy test kit. Laigit kit. Dali ana nga tuminggoy. Basta, Home pregnancy test kit. kana. Home pregnancy test kit. O sa diskit. Laruhan na, ha? Para ba yan kag Iha Leia? O lagi. Dali ana. Lakaw na minggoy. Kinahanglan mag-celebrate na. Kinahanglan mag-inom ta, iha. Mag-celebrate na para sa imong baby. Pero, di ba ako mo inom, mami? Gamay lang gud, iha. Mahiubos ko nimo kung dili ka mo inom. Sige na, iha. Gamay lang. Di ba? Celebration ba? Di ba? Blessing na ni Lord. Na anak ko'y umaabot nga apo. Sige, pag una-una na lang nga sa taas, kay mag-andam ko para sa atong mainom. Ha? Sige, okay. Sige, iha, pag-amping, ha? Hinay sa imong paglakaw. Basig, ma-slide ka diha. Sige, iha. Pero ingon ni Anang nahasol ka. Ang kwarta, dili ba makatambal sa kahasol? Way tambal sa kahasol nga mapalit sa kwarta. Na, komitido na ko. Di na ako pwede mo back out. Katingaling madawat ang kredibilidad ni Ma'am Carmi. Hala ka diha. Sige, kup, para di ka kaginhawa. Mahalag mamatay ka diha. Busit ka sa kong kinabuhi. Iho, Ramir. Iho, pauli ka rin gadayon. Oh my God. Huwag ko magdaw mga pagkabuhat. Hindi mong asawa. Okay, mami. Kung pauli ko. Sige, bye. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahita